Jose nga nahamtong sa kinabuhi sa panalangin mga igsoon. Ang title sa itong morning revival karong simanaha ang nagharing aspito sa nagharing aspito sa hamtong nga kinabuhi nga makita sa kinabuhi ni Jose. Daigon ang atong Ginoo. Amen. Nga sa Genesis 1:26 ang tao gibuhat niya sumala sa iyang dagway aron sa tuyo nga makapadayag ug makarepresentar niya. Salamat diha ni Jacob na transforma gikan sa pagka-manginilo ngadto sa pagka-prinsipe sa Dios. Ngani nahimong Israel sa Dios nga maoy nagpadayag sa Dios mga igsoon. Salamat po sa kinabuhi ni Jose nga nihamtong sa kinabuhi, napuno sa kinabuhi, naghari sa kinabuhi, nakarepresentar sa Dios mga igsoon. Ang tuyo sa pagbuhat sa tao mao nga magpadayag o magrepresentar sa Dios mga igsoon.